unsa may timailhan nga ang atong kasing-kasing putli Walay sala. saman Walay sala. kanang wa gyud kay negative nga pagbati, kanang negative nga pagbati ba wa gyud sa imong kasing-kasing niya kamo, wa mo roy mga negative nga pagbati ngadto sa inyong isig katao. Kamong mga asawa wa mo'y negative nga pagbati sa inyong mga bana karon. Dira ba mo tingog ay? Kamong mga bana wa mo'y negative nga pagbati ron sa inyong mga asawa. Wa gyapon ni tingog. Amay na usa. Ang kamong mga ginikanan, wa mo'y mga negative nga pagbati sa inyong mga anak. Kana bangon, ikakita pa lang ni musnaong ba, murag may nakaing kumuton. Kamong mga anak sa duwasan mo'y negative nga pagbati sa inyong mga ginikanan. Kana bang magsigi kag pangandoy nga mulayas ko dinhi, mulayas ko dinhi, biya ko dinhi. Naara ba na mga inaana mga anak? Si Maria mo'y modelo nato unsaon paglimpyo sa kasing-kasing. Unsa may una, di niya tugutan ang iyang utok nga magsigig analyze sa usa ka sitwasyon. Kaya makapanigative gyud sa atong kasing-kasing kung tugutan nimo ang imong hunahuna nga mao'y magsigig analyze. Sama aning nahitabo karon dinhi sa atong ebanghelyo. Tulo ka adlaw nga nangita si Jose ug si Maria ni Jesus nga 12 anyos, wa mananghid nila nga magpabilin di didto sa Jerusalem. Tulo ka adlaw silang nangita. Ikaw ginikanan, mangita kas imong anak tulo ka adlaw, unsay naa sa imong hunahuna? Animal ning anaka, wa gyud mananghid. Wa may buot, wa na may tahod. Analyze na nimo ba? Ang mag-analyze ka na, ikakita nimo, masagpaan gid nimo. Pero si Maria o si Jesus o si Jose, wa magamit sa ilang utok aron mo analyze nganong wa mananghid si Jesus, may buot naman unta, nahibaw man gid unta nga manguli nami, nganong wa gyud mananghid. Ana ba? Analyze man na nato, no? How di mo ka mo analyze? Motong pagkakita niya ni Jesus, ang gi-express ni Maria ngadto ni Jesus dili ang iyang gihunahuna. Kay iya patong hunahuna, iya tatong ingnon, ikaw ba ni ara man day ka dinhi? Nganong imo man ning gibuhat? Unsa man nawad-an kas pagtahod namo? Ana analysis mo na. No. Hoy, tubagoy. O lagi. Pero ang gibuhat ni Maria lahi. Pag abot niya dito atubangan ni Jesus, unsa iyang gisulti? Anak, nganong gibuhat mo man kini kanamo? Ako ug ang imong amahan nabalaka pag-ayo nga nangita kanimo. Ang iyang gi-express, ang iyang gibati, dili ang iyang gihuna-huna. Ang iyang gibati, kabalaka. Ikaw ron pananglitan, mawakas inyo, niya mangita nimo ang imong bana, ug asawa ka, nawa ka kay kuyog ka pare. Niya nangita imong bana. Dinhi pagyud ka nasakpan simbahan nga mao gyud pag-agbay ni father nimo. Niya moingon ra gyud ang imong bana, day, nabalaka kay kung nangita nimo sod nas 2 ka buwan. Ana. Pero di sa mingon, unsa man ka? Kadumdum pakagbalay buanga ka? Anong anhi man ka dinhi aning pari? Ana. Analysis mo na. Unsa man? Kamo na? Ana. Analysis na. Pero og ang imo ganing gibati, mo imong i-express, igo ra jud kaingon, nabalaka ko, gimingaw ko nimo, naguol ko. Ana. Nya ikaw, asawa, unsa may imong bation kun mo na isulti sa imong bana? Ay, muli sa kagpanagsa, oy. Di ka masuko. Di jud ka masuko. Nya, bati pag yun kaayo ko, ato pag yung hunahunaon, ang tubag pag yun ni Jesus, purting batia. Tanaw ha, sa iyang tubag. Analysis, di adire.
Utok iyang gitubag, ingon siya, nganong nangita pa man kamo kanako, wala ba kamo masayod nga kinahanglan anhi gayud ako sa balay sa akong amahan? Insultuhang pangutanahan, no? Wa man gani mo ingon si Jesus, hala nabalaka di mo ma, pa nabalaka di mo nako, sorry ha. Amo tatoy una, oy si Jesus diri oy, nganong nangita pa man mo nako? Nigpangita nimo sa imong anak batuas kompyuteran. Uy dong, wa ka masayod nga nabalaka kay kung nangita nimo ni araman day ka dinhis kompyuteran nya moingon day imong anak ngano nangita man mo nako wa day mo masayod mag-computer mangyud ko. Unsa imong itubag? Cosmic. Ha? Usabrog tingog diyang buanga ka. Imusmos tagyogan ng computer mo ana jud ka. Kumuton ko ng bakba ni mo ron. Katon kag tubag-tubag, ikapay nagbinuang, ikapay mo tubag. Pero si Maria, nihilom, o gitipigan ang tanan sod sa iyang kasing-kasing. Wa gitipigan sa unahuna, diris kasing-kasing. Kaya gani ka sa unahuna, di ka katog, magsigi kag kwenta. Magsigi kag analyze. Hangto, di nakakatog. Diri tipigi o. Di amang Ginoos kasing-kasing, ni amang Espiritu Santos kasing-kasing, ihil dayon ka sa Ginoo. Pasabot, si Maria nahimong putli, kay dili siya maghimo og iyang kaugalingong panghukom. Kay judgment niya man na dinhi, kung dili ang iyang paminawon ang Espiritu Santo nga naas kasing-kasing. Muna si San Pablo diri sa unang pagbasa, niingon siya, kaniadto gihukma namo si Kristo nga dautan. Kay ila man gi-analyze. Apan karon amo nang napamatud-an nga siya di ay usa ka mataro nga tao. Wa na sila maghukom sa tawhanon nga sukdanan, kung dili sa Dios no na nga sukdanan ang Espiritu Santo. Tistingi ragod kamo mga asawa, imong bana di mauli tulo ka adlaw, di mananghid. Nga imong tiksan di mo tubag, imong tawagan out of coverage area. Unsa may imong huna-hunaon? Moingon jud ka, asa katong panuway, asa katong animal, nangabit na tingali to. Pero diri kuno ang paminawa kuno, ang imo kunong kasing-kasing. Paminawa ba? Unsa may imong gibati nga wa mo uli imong bana, nya dili sad nimo siya ma-reach. Unsa maroy imong gibati isip asawa? Ang imo bang gibati dili ang imong yunahuna. Unsa may imong gibati? Nabalaka, naguol, nahingawa. O kana. Mo nay paminawa, nya i-offer dayon na ngadto sa Ginoo. Lord, nabalaka gyud kayo ko nga akong bana di na nako makontak. Tulo na kaadlaw, naguol kay ko. Maingon din ang imong kaning kuan, maingon din ang imong kasing-kasing ang Espiritu Santo, musulti sa na siya. Sige lang, ako lang niya kang hupayon sa imong kaguol. Total, kanang bana, mawa manggina sa madugay sa madali. Abitaw Lord no, mawa manggina tingali ning akong bana. Siya, mamatay, ragod na. Siya niya, Lord, namatay ito. Siya, paghuwat las balita. Adi, igor kang muhilak. Pagkataw-taw na, ada yun i-text ni mo, imong igagaw, day, kahibaw kas imong bana, galumlom siyang babay, diri sa among silingan, giabang og apartment day, diri gahigda. Naam na si babay, good. Ikadawat ni mo, sa may imong bation. Salamat Ginoo, nahibaw na jud kog hain siya. Ana. Sakit kayo Lord. Pero ako lang ning i-offer nimo, tipigan sods kasing-kasing. Dili hunahon-hunaon akong bana. Daghan ang ikagyaw-yaw, animal, hudas. Way batasan, mabudhion, tigpakaron ingnon, bakakon ning panuway dako. Si kagyaw-yaw ana. Oy, mapatay na nimo iniguli. Pero kung magsikag ingon, naguol ko, gi-offer na ko sa Ginoo, moingon sa ng Espiritu Santo, karon nasayod na ka nga ang imong bana, huyang, dali nga matintal, tabangi siya, nga dili matintal sa laing laki, laing babay. Laki naman hinoon.
Ngayon kaon sa may akong buhaton, Lord, iniguli gaksa dayon ug ayaw nagyog buhii hangtod mulagom. Ana. Ang saan pa niya pagbalik dito, imo sige hagakos. Nya gisugo ti ka asawa nga kuyugi gid ang imong bana, magkuyog gyud mo. Ayaw gyud distansya. Amo resign kas imong trabaho aron mo kuyog gyud kas imong bana. Sawan, okay ka na? Matuman nimo ang sugo sa Ginoo nga kung gusto kang musunod nako, biyai ang tanan. Di ka kaako pagbiya sa imong opisina o sa imong trabaho, aron lang mo kuyog sa imong bana nga maog imong gisaaran nga sa kasakit og sa kalipay, sa kahamugaway og sa kapitos, sa sakit og sa maayong panglawas hangtod ang kamatayon mo bulag kanato. Di ka kahimo ana. Hoy, tubag. Ya kun imo nang buhaton, mubalik pa ka ng imong bana dito atong babay nga mukuyog man ka ngadto. Dili aron masuko kundi mutuman sa imong katungdanan nga kuyugi yun. Kay dili na mo duha kung dili usa na lamang oy mo trabaho man sad ka isa wa man koy kwarta akanang kwarta mauna na ang naa sa imong unahuna gi-analyze nimo ang kinabuhi nga kun way kwarta patay ning among pamilya. Pero karon na kay kwarta nangabit imong bana. Kay naa man sad siya kwarta. Ana. Ingka pa dir patay sa may way kwarta. Kisa mo sa giingon yung way kwarta og mukuyog kas imong bana, mawa din na inyong kwarta di ay. Og mo resign kas imong trabaho aron lang mukuyog sa imong bana, mawa din na inyong kwarta. Oh, kana tubag na. Na magani akong nakaila, ga-blessing kong balay, dako kayo nga balay. Pulo sila nagtrabaho, nang resign, nanguma. Nang resign sila mga trabaho. Sa dihang nanguma na sila, karon dako na nung kay sila balay. Atong gasigi pa sila og trabaho, gasigi lag-abang og kwarto. Hindi man mo muto, manindog na lang ta.